Oy! Ang ulot ng imong pagkaon dire. Nabulot! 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 Welcome back to my YouTube channel. This is Angal Girl. So, day 1 na mo sa mong laag diri sa akong magulang. Good morning, di ay kay mo pay pag mata sa buntag. So, mang miesta ni dispiras pa di ay karon. So, lantaw-lantaw mag video ko sa mga kuan ganap diri sa kung kuan. Magulang mamahaw sa daw may kuyugi ko. Pero akong magulang guys, oh. Kinagwapahang. Kinagwapahang. Muna akong magulang, oh. Alag, ginuo ko, imong nawong arang yun sa kamera. Napol. Muna siya, guys. Kinagwapahan daw ni Namo. Si Sario. Si Sario. Mamahaw na ta? Oh. Di man mga oning malak. Sa mong sudan, kay wa pa man kay hagbaboy. Man kanton. Isda. Agibos. Ang ibos ay asog ibos be? Kinubre lagi apo ni guys. Guys, dara binubod mo ni karami dire kay dagong ginubod. Day na pa jud kuno yun niya yung sa galito yung ngalan dol. Torta. So mga untag binubod ninyo guys. A few moments. Guys, mamahaw ta. Walang ko ga-edis kaya kuha ko dalang sinina. Sara ka bukong dala niya. Mag 2 days dahil mi diri. So, ambot asa na ni sila nga mamahaw na. Itlog. Let's eat. Kanton. Ayo, ta. Oh. Guys, ang pagumangkon, the only girl. Isa lang pagmangkon. O katong tulo ka, mga laki nga, mga pisot. Nakuyog na ko sa akong vlog. Kod, katong tulo ka gagmay. O kami siya. Mga ano ali. Ay, nakasaban pamahaw. Kasabaan sa kuan. Tigulang. Alas rin ka pinigawas ng iyang kinaon sa... Katawa ang bulhot ko na. Tigat. Ano kaya ang video wala? Tigat, ano ba? Ni Ah, grabe ni Tungtong. Unsa man ni imo ni kinaon bagong na. Hoy. Ang ulot ng imong pagkaon dire. Nabulot ni Ikaw ba? Sa tingin ako. wala na. Mainom na. Tiri kami, bisan pag iriway nga to, nga ni pagkatawan ni Ay, bulhot ang kanton. Ano rin ka pinigawan?
Yung duli na mo hungit. Hindi na mo hungit kaya nakunsyo sa kamera. Magkatiyuta. Baka man lagi mo ano mo gabi eh. So ginawa ko. Nagdala pa yung supervisor o isda nga pa. Ikan tipulo, padala rang inanay. Ano po kita? Sino ko periyagaba isda. Naulaw po ng isda ni rin, naabot ang perkita. Ibutang danas babaw, hoy! Nag-uol ako magulang sa loto. Ako lang yung gisahon. Gisaho pag humagisa gihatag kay sobra na kinan-an nag-ireng. Onya, ipagisa ni Barwiser kay sayang ini gumagisa siya riyaon. Ipamahaw niya ipaniud to. Pabako man eh. Ay paniud to di ay. Among sudan guys, nami tinulang nga manok. Pero wa may unog na ipa. So sorry. Naurot mana, Gabriel mana. Ha? Gabriel mana. Lagi wa pa rin yung sobra ikunod. Bali. Harap ang sumsum. Pakita lang, anday. Ito, agrabis, inday na yung mumu. Sige na, naglantos ka. Ano din yung pang-music? Nak. Ano manigay? Ako man ang i-video. Hindi ako tambay. Ay, ako kita ito lang nga vlog kay Pamahaw. Pamahaw day 1. Char. Yeah? Yeah? Akasundog. Char. Char! Laga tulog kong si... Kapro yung kinain mo ramon. Eh, yan may magngit. Ikaw magungit. Mo man ang nadag ko gungit. Dinag ko gungit na. Mo na nadag ko gungit. Inana ang resulta. Inana ang resulta sa lawas. Kaya dinag ko gungit daw. Bye! Adto na ko. Masapog ka. Magandang. Atang torta. Tayo ako. Pag video ang dako itong magkuhan mo atag torta. Pariya raman day na bura raman kagipalit anak Julius di ay katag jeans ang torta. Diba? Amura ra gyapon magasto. Gasto hago umpod. Ah, pero busok ang torta. Busok man. Ano? Later. Pero sila guys, magandam na sila og mag-ihag baboy, gatak-ang na. Grabe ang manok kusog ay kana ra ko amoy. Kana ra ko. Ako maning brasyan pare. Ininit guys. Para sa baboy fiesta judi ay. Guys, Joy Baboy, fiesta judi ay. Gaihaw na sila og kuan guys. Si Tita Oy Ilis. Ako Ilis, day 1 dito moran sa Nina. Mura po ako itulog kay ako dalang. Hala, maning nagfog. Nantaw ni sa baboy. Mga to daw mig syudad guys.
Layo kay ang nakapait diri kay walay signal. As in smart globe walay signal. Naro ba? Wala. Wala kayo signal. Nagagapon. Ha? Nabe to gapon dito. Aw, sahay ra. Sa maditik ra wala. Layo kay sa pila ka minutes diri padug syudad sa Orquita Rex. Depende sa dagan. Depende sa driver. So usually mga pila man. 20 minutes kung maghabal-habal. Dato ra ako i-view. Unya. Ilan taon po dato ang mga view kang? Dari ang view guys. O, nadiri ang Isco Resort. So, dito, kung makikita nyo lang, charot. Dito ang Isco Resort. Rabiyag tabi po. So, dito ang Isco Resort, oh. Ay naligo diha. Tura oh. Napoy naligo. Nindot kay ilang sapa diri guys. Sapa. Suba. Suba. Ila. Mapalit siri kami kuan guys. Dahil paliton? Blade. Mari mi sa sindahan. Suroy po ko diri sa kasilingan. Uy, wala man ko ibrari kami. Dumig tindahan. Suroy mi guys. Mornings up. Kabalo na sa ito yun. Naman talayo. Katamaad ko. Mag-video ko diri guys. Ha? Ila ang silingan. Charot. Lagan kay ko. Nindot kay ilang bulak. Bulak ba nindot? Ano eh? Muna padong dito sa ilang resort guys. Kani nga kuan. Nagsuroy-suroy ko dito sa silingan. Nantaw sa mga view. Excited po ka? Kajut lang. 1 hour later. So guys, humanamig pa mga tumi og sudad. So, akong video ends here. Pamahaw sa Kuya, asa maghulat sa atong kuan. Bye for now, guys. See you in the next vlog. Part 3. Charot. 君の虜になってしまえばきっと